Hi guys, for today's video, mag-unboxing ta sa atong antena ng Litebeam AC Gen2. So, ito siyang open sa guys ha. So, if ever gusto mo palit o pang personal ninyo nga Litebeam AC Gen2, check lang sa to ang link description below. Okay, sa Shopee ra na ako ni siya gipalit to, na siya kataban nga resibo. So, check out na to guys. Let's see. So this is legit. So if ever nga gusto mo palit o personal, nalay link sa baba. So yung bracket, ang adapter, so muna ang radio. So legit din siya. So mag device check ta, device check. So pwede ang i-plaster o gato ang i-check ta yung adapter kung okay ba. Saksa na to, and then saksa na to sa iyahang adapter. So okay siya. So saksa na to sa piwi, kaya ito i-check ang radio kung working ba jud. So it's okay guys. So what are you waiting for? So karon guys, mag-unbox na po ta sa to ang router. Kaya mo na siya ang pare sa to ang Litebeam AC Gen2 para sa connection. So dili siya kamahayan guys. So I really recommend the Shopee store nga akong gipurchase nani. So mo na siya ang F3 tenda F3. So tenda F3 guys, so far according sa akong experience is very nice. Dayon easy to use para sa personal. Dayon pas-pas po siya. Ito na siya guys. So karon padulong na ko sa itong location kung asa na ito na itawag ito ang mga gamit. Hi guys, tugnaw kay karon diri. Now karon diri mag-install og internet. Panggipangita guys ang balay sa to ang client. Mao to siya tong tower guys. Dito sa pila is mag-connect.
Anong local? Things. Settings. Bisa gunsa magkuhan ka. Gunsa. Saman. Next. Sige. Nice signal. Isa lang. Ano nasungguman? Ay gani. Luy. Oy. Ito lagi. Ingat. Oy. Talit taon. So karon guys kadili man masigo ang handle sa antena, so maghinlo sa taning kawayan kay para natay kahawiran sa antena para maplastar na to siya og karo.